Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture nakatala na og mga kaso sa African Swine Fever kun ASF dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Gawa sa Cebu City, nadugang usab ang lungsod sa Liduan, Sibunga, Tuburan ug Bugo City. Chelo Valiana sa report. Gipahibaw sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry nga nagpositibo sa African Swine Fever kun ASF ang mga samples nga gikuha sa pipila kadapit sa dakbayan sa Sugbo, mga lungsod sa Liluan, Sibonga, Tuburan ug sa dakbayan sa Bugo. Kabahin kini sa Disease Investigation and Surveillance sa ilang buhatan nga gipaubo sa RT-PCR nga maoy gold standard sa testing aron pagsuta sa ASF virus. Mato ni Konsehal Pastor June Alcover Jr., Chairman sa Committee on Agriculture, nga gisusi pa sa taga-Department of Veterinary Medicine and Fisheries ang taho sa Bureau of Animal Industry. Para ma-identify ko na to kung unsa serious kung naa manggaling asa dapit, then unsaon na to nga ma-contain nga dili mo spread sa ubang barangay. Apan gitataw sa konsehal nga inay kaling o pagpatay sa mga baboy, mas gusto ni Mayor Mike Rama sa pagpahigayon og blood testing sa mga baboy aron mas sayong masayran kung hitaptan na ba kini sa ASF. Sugod pa ni atong Marso 8, nagsugod na ang DVMF sa pagpatuman sa border control. Usa niini nahimutang sa utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Samtang gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, Mandawi City Police Deputy Director for Operations, nga 12 ka mga border control ang ilang giduso sa kagamahanan sa dakbayan aron mabantayan ang tanang agianan gikan sa Cebu City, Consolacion ug Lapu-Lapu. We also have to put up border control from the boundaries of Cebu City and Mandawi. No, diri sa CIP Bridge, Inodata, paingon na nga rin sa Panagdait, so ilas paingon na diri sa may Banilad. Sa pakighinabi sa telepono, gipahibaw usab ni Konsehal Oscar Jaime del Castillo Jr., Chairman sa Committee on Market and Abattoir, nga nasabutan na nila sa miaging simana ang pagmuntar og mga border control. Matud niya gikinahanglan pang maduso sa konseho ang resolusyon nga maggahin og pundo sa imuntar nga mga border control. Oba ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiana, GMA Regional TV Live.